Hello guys, good morning. Welcome to our vlog guys. Aladdin. Unang nitumod guys si Aladdin. Wa pa dia silab asiro guys. Ambot ug asa silab asiro. Atong makita guys ang amahan ug anak nga naggukod guys. Nisunod sila ni Aladdin. Kaparurot ag duha guys atong makita. Unsa kay gamaan ni guys nga wa pa man dia pud among labasiro. Baldi ra man ning niadir eh. To pa sila mismo silang panimalay guys ni uli. Dinhin ang tatong labasirong laki pero mi uli guys mao na nga agbilin lang ni ang mga baldi. Tatuguhatan na to guys og timbang kung doon na bay isda. Kay dunay kakulian. Wa pa man des ipen. Kuya lang. 2 kilo. Tangkon? Awara. Kinsa pa yung waton wa na auto ada birtu gamay da ipen. Mapay pagbira ra ba kay adlaw na nigikan. Ani ana karon tagtuod day. Oh. Kinsa man na? Alex. Alex pila? Sa. Usa? Ha? 2 gramos? Tumagsakayang atan? Wa. Murag to ano yang sakayan? Naa ka na. Pamana ka sa atan doy? Si Junior uli balika laman to. Kay singan igupon makahatod ka anipin. Kay labas tong paon ato ha? Labas tong paon ato. Ako waton. Bijaan ko nimo? Wato na ha? Si Berta? Unja ra to, unja pa to. Ha? Ari nay. Mangandar mo gani ako mga wow! Gamay mo lagi nagawa. Silibot ato, aglumot ato koy. Makasakay na day ko ani. Ito. Bet,
madubulan lagi din na. Sakay ko ang nagpilimiro lusbog kay muban ko. Ayo, kapugat. Ayo, sakay ba? Ha? Gamay kay pinak. Magaway. Lamay po. Paliro, dapit tayo sa una, katong puputan. Apa sa gamay ko? Buwang made, makargahan made pukot. Sama. Pagtunga, magkaso ni. Gaan ra din ni kadyo? Asa may ko sa imo Lex? Habog. Hame habog ani. Hame habog imo Lex. Habog. Ha, wara gid taon damha. Kantong hinay-hinay nakaporma jud. Anak-anak ni Adpabert, ha? Tungdak ko. Kadto, ipahuway sa kuno to. Pemberi si Ipin, no? Kadaghan to nagtras pero buhi man. Mupadagan pa po imon pug naibilin. Dito do sa giro tong idan kasi senador nga dili mo balik kan. Namay di bangko na nagot mo. Pura Roland. Oh, kana ba mo balik? Tunga sa ringban. Wa may gulitan gino. Bert, nabog na rin mong kape. Ha? Ano ro to? Wala mo ko bantay. A few Pila ra may moments sugilanon later. guys, niabot na si Bert Junior. Wala di magpukag pabulot-bulot. Bulot yan ang buwan. Bantay. Uwan. Kamera ni mo. Ato ra itong ato. Agi de. Oh, damo na. Diha ma si Ipin pero murag sayo ni lakaw kasi Ipin raman usagod. Ha? Padastunyo. Buntang naman gud ni Gikan si Bert.
Junior. Kilo bro. Pila? 2 kilo na. Kining isda ni Ja? Pabuta ba? Sa Pombra. Pombra mo gyud nakalapad na. Mau ko sura na to mo. Ay, mga 2 kilo jud ni doy. Duha o kapin. Lagi. Inom sa ito ininit ka. Pasensya na mo guys, ug mao ra pilingaw nako karong adlaw. Ug ako mayon guys. Bye-bye.